everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Di lang kinunta. Miss... Bisan og siglina. Dili makalingkawas akong kasuko. Oras nga dunay daw tang may tabo kang Sir Mark. Paninglan ko ginunya siya. Miss... Giisip na muna akong pamilya. Maguba ang akong kalibutan kung dunay usa ka ninyo nga pasipad-an aliha. Salamat. Kimahalti ka. Kimahalti ka. Usa, dili kay usa kayanong agaw lang ang akong pagbatik nito sa imong amahan. Sa akong giingon, giisip ko na kamong akong pamilya. Taon sa ni Miss Aliha eh. Wala lagi. Sakit hansap kong magtanaw niya nga ingon anak. By Sarge. Bay Misael, dili kini sa yon alang siyang bahin bay. Manok anak, ya suod pagigi sila sa usa-usa. Husto ka. Mahal nilang ang usa-usa bay. Si Sir Mark na lang mao'y naibilin niya sa iyang pamilya bay. Oh. Busa, sakit kayo kini para ni Miss Aliha, bay Misael. Dili ta mag-urong. Manlakaw na sa ta, by Sarge. Sige bay, tara. Magkotse lang ta. Muuban mi ninyo sinambot siya. Ayaw. Dili lang mo sa bahay kay way kasiguruhan kining among lakaw. Miss Ann, May mga bisag usag oras sa among ika-enkwentro ang mga sakop sa sindikato nila ni Major Gaspar. Asam ta paingon bay? Sa Siras, by Sarge. Ugi! Suway nato og pangutana ang nabiling mga kagaw nga doon naghihapoy koneksyon sa kagaw nga Major Gaspar. kinsa kanina nawag? Numero raman ni. Hello? Kumusta na ka? Kinsa ka? Huwag ka na naman duman sa kutingog. Nangutan ako kinsa ka. Maunay tubag ka. Kada ko na di mo kausapan. Di na ka ang kaning ikaw nga akong gimahal. Kinsa ka? Binjak. Oh. Huwag ko magdahong nga sa akong pagpakita o balik ani Dapita. Masaksihan ko ba di ang sinalbahis ni mo mga buhat. Masukwahi sa nailhan kong pagkaikaw. Binjak, patay ka na, di ba? Buhi ko. Huwag ko patsa sa tao gisugo sa berdugo aron untak ko patsa. Unsa? Nagpalayo ko sa tuyo nga mabuhi. Aron sa gustong panahon mo balik og ilusad ang usa ka panimahos. Binjak, Pero kinusikal man di mo ang manindot ko kahigayonan. Naka ka naman hinuon nagkikabit sa kaaway. mura ba lang kong natuog nga sa akong pagmata. Lain na ang akong kalibutan. May panahon ka pa. Palihog. Iuli si General Mart sa ila. No. Dili ingon anak ka sayon. Ayaw pasamuta ang kasuko sa eskwadro. Nga nangita karong siyang agawon. Palihog lang. Ako na kini naghagyo karon nimo. Wa ko'y labot kung kapila pang masuko na ako ang eskwadro. Andam na kong makipinusilay anak niya. Wa kong hadlo ka ng tawana. Kristal. Patay na ang pangan nga kristal. Ako na karon si Glena. Ang matuod kong binunyagan na pangan. Naibaw ko bahin na. Bisang pita lang ka sa pangahan nga kristal. Basi nalagog ka. Mahinumdum ka nga makausaan na. Sa mo kinapuhi. Nahimo kang usa ka butang babae nga mo hinungdan nga nahigugma ko nimo. Benjak, Pagmata, bangon. Ikipat ang imong mga mata aron ka may patas ka matuuran nga sayop ang kalibutan nga imong gisudlan. siya gid ay lagi to. Si Benjak. Dako gid ay siyang buhi. Ug nipalik na siya.
naingon man niini. Nga naman. Daghang mga lalaki ang niagi sa akong kinabuhi. Apan gawas ni Misael. Si Binjak mo iunang gitugyanan ko sa akong kugma. Ug siya ang hinungdan sa sobrang kasuko ni Major Gaspar. Kinsa niya itong hikayo na usa pa ka lieutenant. Kung kanus ang nahinayak na ko, mo pa sa pinuwi ang pagpakita o balik. Karon na hinuon ko na sayod. Nga dako di ay siyang buhi. Nga pinangita na ko sa tinugyanan sa balaod. Binjag, wa pa ko malimot. Ni atong hikayo na nga mas kipili ko ikaw. Nganong giluiban man ko nimo, Kristal? Ha? Bangag sa ilong! Ngano? Aray! Kisakatan ko sa pagkulit ni Buhugon sa akong baga. Buhi iko! Masaba! Nakigrelasyon ka sa di ay sa hitman nga Alba. Ni Binjak! Mahal na mo ang usa-usa. Nisaan siya kaya ko pagkaslan. Bisan pamalong naglunang ko sa napuko na akong kalimutan. Nganong naingon man ko ini. Nganong di malas man gid ko sa kugma. Nganong man. Pulos na ngabot ang mga kagaw, Bay Misael. Lakaw, balik nga to sila. I-offer ng 5,000 alang sa makatugan sa tinuod kung asa karon taguin nila ni Major Gaspar si Sir Mark. Useless lagi gihapon, Bay. Kaysa kung tanaw, marag... Nagsulti mo sila sa tinuod. Mao ba? Bay, may sulti di ko nimo. Unsa ka na? Si Kantuboy ba? May gitimbre day siya nako. Unsa man na? Ikaw kuno ang gidudahan ni Boy Bunog nga maoy ni Bira siya igsuon. Nga alias Mulbog. Ug nagbahad ko na ni Bay nga murisbak. Manimaos ko no. Oh, yasa nang katungod ba, Sarge? Di na sa kumukumpiyansa. Kana Bay. Mao ganay husto Bay. Asa man nag-ingon nimong kanto boy? Kay makigsulti ko anak niya. Wala. Tuwa na sa City Hall. Oh, ha? Oh, unsa man din na siya? Trabahante? O konsihal? Di oy. Tambay ra gud. Iyang balwarte ka na dapita Bay diya sa may City Hall. Paingon sa may adwana. Mao kanay info. Gamo na dawat gikan sa Asiras. Nagpakisusay ko no ang pangag sa ilong nga misail. Pao pa. Ikaw, Busli, o sa may imong plano anong tawana? Ikaw pa gusto na patay ana, General Matt Ognis. Oo, apan giagad ko gihapon angon sa may imong desisyon. Kung ako paputon, gusto ko kana sila duha sa eskwadro amahog sa ato mga kamot. Naunta ko'y nahuna-huna ang plano. Ambot kun muuyon ka ba kaha niini, Busli? Mao ba di ay Major Gaspar? Gipresentar ko na sa Big Boss ang maong plano. O bisaad kini nga iyang ikonsulta sa iyang mga advisor. Para na ako. Human ako sa komisyon. Nana siya. Nadanan ako ninyo. Kamu na bahala. Bisan og sa una lang. Huwag yung ko magdahom nga ikaw. Nga usalang kababay. Muyano ra kayo nga nikuha niya dito sa ospital. Ug bidahan nga dinhi kanamo ni Busli. Trabaho lang. Inubanan sa hugot na kong determinasyon. Og syempre, dili ko kada mahimo kuno pa ang pipila ka mga dragon.
nga miuban ako sa maong misyon. Kasaligan ka gyud, Glena. Diha ko ni samot og kabilib nimo. Baya. Ang imong sampot, baya. Kayo Nipilip ba? ka na ako. Glena. O nanginit ka lang. Mao nga gusto kang makascore. Kana. All of the above. Hala, uy. Nagbagong manlaki ni. Imo man yun nang ihakot. Ayaw ba? Kalit kong gikulbaan by Sarge. Basta ko ba, Misael? Pagkain na itabo si Mark. By Sarge. General Mart, retirado ka na. Apan hilabtanon ka lang gihapon. Bisan pa og gubon ko ng dagway mo, dili pa kila makatagbaw sa akong kasuko. Medyo Gaspar, gagaw ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.